Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, arumandam talang sa pagsaulog ng Santos Kamisa, atong hinusula ng atong mga sala. Isugi ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugiyon ko sayot ka man na kining anak ni salik lamang sa kaayo mo. Kaluyan na o Ginoo, wag ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyan ang tagata sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa itong mga sala, dadon ang tagata niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, pagpakabana sa mong kasakit o pagaani ang gibugaton sa giantos kanamo nga imong mga anak. Ug lig-una ang among pagtuo aron mosalig kami kanunay sa walay pagduha-duha sa imong amahanom pag-amuma. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, kabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Sa ikalima ka bulan, sa ikaapat ka tuig nga si Sedekias mo'y hari, si Ananias, anak ni Azor, usa ka propeta nga taga Gabaon, misulti kanako didto sa templo. Gisultihan niya ako atubangan sa mga pari ug sa katawhan nga ang Ginoo nga labing gamhanan, ang anak, ang Dios sa Israel nagingon. Gikuhaan ko gahom ang hari sa Babilonia, sulod sa duha ka tuig. Dadon ko balik nganhi ang tanang mahal nga kabtangan nga gikuha ni Nabucodonosor gikan sa templo o gidala ngadto sa Babilonia. Dadon ko usa pagbalik si Joaquin, hari sa Huda, anak ni Joachim. Lakip ang mga tanang binihag gikan sa Huda. Oo, kuhaan ko gahom ang hari sa Babilonia. Ako, ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Unya miingon ako kang propeta Ananias atubangan sa mga pari o sa katawhan didto sa templo. Mao kanay akong gilaoman. Naglaom ako nga buhaton kini sa Ginoo ug tumanon niya ang tanan mong gipamulong ug dadon gayud niya balik nganhi gikan sa Babilonia ang tanang mahal nga kabtangan sa templo ug ang tanang tao nga iyang gipamihag.
Apan pamati kamo sa isulti ko karon kaninyo o sa katawhan. Ang mga propeta sa karaang panahon sa wala pa kamo og ako nanagna nga may gubat, gutom o kamatay nga mahitabo sa daghang mga nasod o sa gamhanang mga gingharian. Apan ang propeta nga managna bahin sa kalinaw, mailhan lamang nga sinugo siya sa Ginoo kon matinuod ang iyang gipanagna. Unya gikuha ni Ananias ang yugo sa akong liog ug iya kining gibalik-balik. Og miingon si Ananias atubangan sa tanang tao. Ang Ginoo miingon nga sa ingon ni ining paagia bali-balion sa Ginoo ang yugo nga gisangon ni Nabucodonosor sa liog sa tanang nasod. Iya gayud kining himuon sulod sa 2 ka tuig. Unya mibiya ako. Wala madugay giingnan ako sa Ginoo. Adtua si Ananias og ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo nga mahimo mo pagbali-bali ang yugo nga kahoy apan ilisan kini niya og yugo nga puthaw. Ang Ginoong labing gamhanan ang Dios sa Israel nag-ingon nga iyang sangunan og yugong puthaw kining tanang nasod og sila mag-alagad kang Nabucodonosor, hari sa Babylonia. Nag-ingon pa gani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Unya miingon ako kang Ananias, pamati Ananias, wala ka sugua sa Ginoo o gipatuo mo bakak kining katawhan. Bosa, nag-ingon ang Ginoo nga ipapatay kaniya. O sa dili pa matapos kining tuiga, mamatay ka. Kagitudluan mo man ang katawhan sa pagsukol sa Ginoo. Namatay gayod si Propeta Ananias sa 7 ka bulan sa maong tuig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Tudloy ako sa imong mga
sa imong mga balaod, O Imo ang hingpit, ang akong kasing-kasing. Iha sa imong kasuguan, aron dili ako kaulawan. Tuloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Ang mga makasasala, nagahulat aron paglaglakan ako. Apan manumbaling ako sa imong kasuguan. Tuloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Sa imong mga gihimbutan, wala ko motipahas. Kay mo man ako nga gitudloan. Tuloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo, Kinudlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. ibayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, bibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, iabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna, ang ilang mga tinun-an miduol kaniya og bingon, hapon na kaayo ug awaaw kining dapita busa palakta ang mga tao ug padtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus mingon, dad-angari. Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ng mga tao, gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat sa salangit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nagkapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon. Walay labot sa mga babae ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Layo ikaw, O Kristo.
Nadungog lang sab nato ang ebanghelyo nga ato lang yung nadungog kagahapon sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 14 bersikulo 13 ngadto sa 21. Diin nagsaysay kini sa katingalahang pangitabo nga gipakaon ni Jesus ang kapin 5,000 ka mga tao gikan sa 5 kapan o 2 ka isda. Matud pa sa eksperto sa Biblia, kining gibuhat ni Jesus sa pagpakaon sa daghan kay mga tao. Usa kapag tuman sa gipadayag na sa Dios sa panahon ni Moises. Daw gihinahinay o pasabot na Jesus ang lintunganay o katuyuan tining pagpakaon sa daghang mga tao. Atong mahibaw-an nga sa karaang kasabutan in the Old Testament sa panahon ni Moises sa dihang mipanaw na ang mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto padong sa gisaad nila nga luna sa Ginoo. Along the way, naabot sila sa disyerto. Mitabok sila disyerto aron makaabot sa promised land. Sa tunga-tunga, nagyaw-yaw na silag maayo. Ginoo, gutom na kayme. May pamanlag may pamanlag ulipon mi didto sa Ehipto kay makakaon pa mi. Kay sa mga matay miniining walay hinungdan dinhi sa disyerto. Nagyaw-yaw sila sa Ginoo sa ilang kagutom. Og nahitabo ang dakong milagro. Itagaan sila dakong milagro sayo sa kabuntagon. Pinaagi sa yamog, no? Gamitagak didto sa kasagbutan. Nahimo kining pagkaon nga daw samaw pan, no? Manna in the desert. Og nakakaon sila. Kining panghitabo karon sa ebanghelyo nagkonektar dining panghitabua. Diin ang mga tao sab they are hungry. Not only physically, apan atong nahibaw-an sa Biblia, uhaw sila sa pulong sa Dios nga mamati sa Ginoo. Ug uhaw pagyud sila sa milagro sa Ginoo. Mao nang gidala sa Jesus, gibati siya og dakong kaluoy tungod sa kagutom sa mga tao. Ug atong nasabtan pagyod na kini ang gihimo ni Jesus sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Sa very symbolic tungod kay gipikas-pikas niya ang pan. Ug atong nasabtan karon nga the manna in the desert sa panahon ni Moises nga mga tao nagpanaw padong silang kaluwasan kini ang gipikas na tungapan mao sa bangatong pagkaon kay kita karon nagpanaw padulong sa kaluwasan. Kining maong pan maghatag og kabusog sa atong kagutom o kauhaw spiritually. Mao kini ang gipasabot sa atong ebanghelyo karon. Mao kini ang kinauyukan nga ang santos nga misa maghatag og kabusog sa atong kagutom sa kinabuhi, no? Kanira bang tawo nga gutom malibog.
Ang di ta kainom ganig tubig pipila lang kaadlaw o o duha kaadlaw, matay naman ta, no? Di ta makakaon, malibog niyang utong unang maapektuhan ang the brain, ang atong utok, no? Munang mawala ta sa atong pangunahuna kung gutomon ta. And I think nagsalamin po ni sa kagutom spiritually sa pagkatao. Kung gutomon ta kayo spiritually, uhaw, gutom, mga tungkalag, sama ra po tingali na sa tao nga gutom, nga way kaon-kaon, malibog. Mao na sa tang kinabuhi pod, we make a very erratic decisions in life tungod kay spiritually gutom, malibog ta. Ikaduha og sa katapusan, sa laing bahin sa Ebanghelyo, nagpadayag og lain nga kamatuoran. Daw adunay gamay nga pagtuis nga gihimo ang Ginoo. Tungod kay sa panahon ni Moises, dako mong gito nga milagro. Gikan sa langit, giyamog o gantibuok, yuta o kasagbutan na puno sa pagkaon. No? Dako gito sa milagro. Kani karon sa kagamay, gikan lamang sa 5 kapan o 2 ka isda o gipikas-pikas kininiya. Kanisab Santos Gamisa, it's a very humble celebration. Kagamay ra gyud sa atong gisaulog, naara dinha usa ka kalis o usa ka pan, nagamay kaayo. Apan makabusog sa daghang mga tao. Sa laing bahin usab, makapamalandong gayud kita sa atong kaugalingon. Kita nga kanunay kunayan og simba, hinaot nga matagamtaman nato ang kabusog yun sa atong pagkalawat. Otherwise, kung dili na to matagamtaman ang kabusog, kanunay gihapon atong bation atong kakulangan sa tuang kasing-kasing. Manindog ang tanan. Dalang atong pandahanglan, mudangop kita sa Ginoo diha sa itong pagingon, pan sa kinabuhi, dungga kami. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mosaksi sa Diyos ng gugma, pinaagi sa pulong o sa buhat, o mopakitag pagtagad alang sa mga gigutom o sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan o ang tanan nga naghupot sa labing gamhanang mga posisyon, mutabang sa pag-apod-apod sa mga kahinguhaan sa kalibutan sa tukmang paagi aron walay nasod nga mamiligro sa gutom. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga isip katilingban, inampuon kita ug andam kitang muhatag sa atong panahon ug mga katakos aron matabangan ang uban nga nangitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nag-antos sa balatian, makasinati sa tunhayng gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga matuohong mihalina sa kahangturan makatagamtam sa walay katapusang bangkete didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Amahan, talinghuging, ang mga pag-ampo nga maghihalad sa imong bugtong anak sa Kristo nga mong Ginoo. Amen.
kanimo ihalad ko karon Ginoo o naglaong ako ini makapahinuot kanimo diutay lang kini ihalad ko karon apan kinasika Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako o ang inyo nga sakripisyo, dawatan unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa makamot, alang sa pagtay pagmaya siya ngalan, alang sa kapsasnanan sa tibok niyang santos na simbahan. Ginoo dawata ang mga gasa nga sa dakong pagsalig. Amo gihalad kanimo og hibua nga ang kapait sa kaguol nga among giantos mahimong sa kahalad alang sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Ang matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi na sa Kristo mong Ginoo. Gihandom na mo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw na mo iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot na mo iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom mong busa uban sa mga anghel mas santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padalangin mong espiritu ng pagsantos sa mga gasa, pero mahimo kinalang kanamo. Lawas sa dugo ni Jesucristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo. Mipikas, mihatag din ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag din ngadto sa mga tinunan ug bingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, Si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik ng
aron maghandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo. Nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang molagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami na sa gugma. Uban ni Leo among Papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi isa mga mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha simong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santo sa nagatuman sa imong kabubuton, latas katuigan. Uban kanila, mo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon sa pag-ampo gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa tong Ginoong Hesus. Amahan namo nga naka sa mga langit, ang daygonang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa itamayon sa langit. Ang kalaguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasayo kami sa mga kasalakan namo. Ug dili mo kami tugian sa panlay, hinuwaluwasa kami sa dawutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo among manluluwas. Kay imo managingarian ang ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manausab kanimo. at ipakita ang atong panagidigsunay, managdait, manaklin tanan. Lord sa Diyos, nananawagan sa mga sala sa lipunan.
Kini ang atong Ginoo nga Sus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, pinagis sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi, panalipdi kami pinagi sa imong gugma. Ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Maanaw sa kaninyo. Manalangin kinong Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, kang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa atong dado ng kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayon ang tao nga walang marunong sa tambal sa mga daotman. Kung iyang ikalipay ang balaod sa Diyos, kung nagtuon siya diin.